So what's up sa inyo mga katropa? It's your boy Batang M with another video or vlog. So karon guys, pasensya sa kay magbisaya ako. Hopefully kay para di sila maglisod og istorya ug mag-adjust ako. Karong adlaw daghang nahitabo August 10 supposedly karon fiesta magyapon eh. So ginagmay lang and kita mo sa akong gipost sa page kadto sa makatulto sa balay. Sige ari lang mo. So maglingkod sa karon kay hawig ko sa camera without tripod and it's really hard. Karon sa mga naitabo karon daw share na ko ninyo. August 10 may karon, today is Monday and of course mag-11 na sa gabi kita ng bulan dito. No. So karon dai ganiya naghanda may pero mag-invite mga silingan na ba mga igagaw exclusive lang. Kapoy kayo daghang entertain. Syempre ako gali mismo tagyaw ako kaon. Pero nga na magud na basta inyo handa di ba? Kay malingaw na ka-entertain. Bahala na pro labon mawala nang lechon gali. Mahay na ka. Pag mahay na ka and karon na vlog. Let's get to the main point of this vlog talaga. Is the birthday of special someone to me. Yan na lang. So gitat na ako sa iyang ate. Siyempre nag-ask ko permission na pwede ba na ako ni buhaton ana. And okay mo po. Suot ra yung ate. Hopefully special gini para sa ako kay first time na ako ni buhaton and super makakulba kay promise like naulog ko sa istorya siguro mabulol-guro ko ano yung special food sa iya, syempre, of course, and hopefully maganahan siya, mag-enjoy siya. Hopefully, successful siya, sumatom sila, and makita mo yun yung mga by 4. Ganiha is, muna yung mag-practicean, tanaw na lang. You and may your dreams come true. You don't have to worry if you have no money. Instead you should be happy, 'cause Jesus is with you today. We'd like to sing you a happy birthday, wish you. So, huban nakakita mo sa mga praktisan muna siya, magplano harnaon siya, kantahan siya, syempre mga tag-speech and i-surprise na ako sa akin, surprise simple ra but yung ang importante, 'di ba guys, is gikan sa kasing-kasing, no, 'di ba? Yan ang importante. No matter unsa na siya kagamay, unsa na siya kakuan. Yan, so karon hopefully makapahuwi na karon kay sobra kagog gyud ang adlaw. Street ko bilar ko tarong tog. I don't know kung matog baka po ng isa. And basta guys, super special din ako na kuhan sa ko and gusto ko na i-video po siya kaya nabugitan na karon matanaw ra po and ma-share po na ako sa inyo. Karon mapaway sa ko kay kuhan sa ato sa kwarto guys. One nap later. So guys, bago lang ako kumanta, check mo na ito ang oras na ito. It's 3:36 in the morning. Taon guys, tanaw ko na karon na doon sa House Banji. Ay, grabe, this is it pansit. And balik ako. Yung marag mahila mo sa tugko, then toothbrush, ulog ka, kakulban ako sugod. Kulban ako, balik ako. So guys, nahanday ko dari sakit sa kusina and manatbrush ako and awara, naundagan pa kayo sa fiesta and balik ako guys, mahila mo sugod ko and sabog pa ako na yung diwas na ako edit ko gamay katong i-upload din sa YouTube. Ay, buhay vlogger. Char, matawag na tayo nga na. Sige guys, magandang sa ako kay mga oras. So, parang kawan ako si Manji. Hindi ko nagigid dyan ako guys. Kay lisod po kayo na ako rin magdala ng akong dalo nun. Diba? So, parang day guys, hopefully, successful na yung plano.
Wait lang po. Sumunod siya and siguro next video to na midad to. Ha, bye ko. 1 minute 37 seconds later. Boss, kita dito sa vlog boss. Master GM. Tagalog. Boss, sa istorya ka rin. Bagong busy ngayon si Bang Nen. A few moments later. So, karon mato na mi and tanawon mi. Kulba na. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Di na makaya na ipagkaloob, mamahaling hiyas, Panginoong sinuko, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa'y naunti. Ito lamang Ama, wala nang iba pa, akong hinihingi. Ito lamang Ama, wala nang iba pa, akong hinihingi. It's a song we would like to sing for you today. Listen to the music, listen to what I say. We would like you to know that we care about you. We sing to you our birthday song for you. We would like to sing you a happy birthday, wish you a happy birthday, greet you. And may your dreams come true. You don't have to worry if you have no money. Instead, you should be happy, 'cause Jesus is with you today. Happy birthday, Lola. Para ni mo ni. One, two, ready, go. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Happy birthday lang. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sure. Sir. Wow. Yan. Kaming gabi tayo. Happy na birthday pa.
Baka Marbs yan. Junjun! Wala dyan ko kakuan dyan. Bingo kami. Bingo na si Dodo. Baby kanya kung nibulag At first, sabi ko, bulyaso. Hindi lang dyan ko kamata. Wala dyan ko kamata. Ang nangani sila gabi iba. Hindi, tigtigang gusto Dili dudong. ka Ay, mo atong ano? palit. Edita na eh. Edita. Wala Hindi, kuhan magod kayo. Amin ako mga kuhan mga kanang mabulyaso kay... Karoon pa ako realize. Si Axel. Karoon pa ako realize ko gabi. Yan o, dugay na mo. Ay, gano'n na sa magasabot anihan. Ganina. Ay, kang kurt-kurta ka. Ingong ka, uli na mo. Edita na eh. Taga. Kanta ka! Yun ang ngayon. Kanta-kanta no gabi birthday dito no buang. Bantog na ingon ni si Axel. Ay, nainiti na. Ay, naapa sila dito. Malagi kayo. Mo de kanta man de na gabi ito. Tong namalit mo no. Kanta gabi birthday lagi. Buang kanta tigil. Ay. Ay. Pagpaibolon ka na mo, di ba ka ma-surprise? Ako din, kameraman. Kinabuhi ni ila nga gikan sa pagkahimog suogad gikan ka agkas pagkahimog hangtod karon kay kada sinili ka tuig libutan siya nagatuo nagatuog nagaalaga diha kanimo kay ikaw man ang ikaw ang Dios ikaw ang amo maluluwas ug walay makatupong diha kanimo ugad mo ug si ila ugad mo sa Tagalog kapiskay kabasog sa palawas kauban siyang pamilya siya mama o papa na tingati ani kol Pilino sa mga igsuon nga niya siyang palibot ikaw giya kanila maghatag kanila o kapiskay kabasog sila mga panlawas og sa mga batan-on diri sa Dipo imo silang tupigan ugad sa imo ang magbilin dito na imo sila nga ipalayo imo sila nga kabigon ugad padong sa mo ang balay alam po anan ugad dalaygon ka sa may katapusan dong gimaya kanimo lamang in Jesus name we pray amen. Ayo, ano? Karon na guys, nagpainit pa sila. Karon after painit, nagdula pa sila ganyan. Naggatang pagkahoy. Korang mangga. Gatang mangga. Mo na. Ay ganito eh. Kanay sakkan na eh. Dead. Gatang ba So, muna to siya guys. After na painit, I don't know kung sino yung sunod. Gatang ganyo. Later that night. Tigil, ganina. Naanak kung gusto ng cake na ipahin mo. Ako kayo, masalamat nga. Naa sila kanunay nagsuporta sa ako, ha, bisan. Sahay, ha! Bisan, sahay, dili masabot akong pinayang, pero kuan, naagyapon sila nagkuan sa kuha, kanunay nabitaw nagistorya na dili mayo akong gibuhat na mauna pero dako yung kay kong
salamat nga na sila akong pamilya na nakaila ko gus Ginoo. Dako ko salamat na kitagaan gus Ginoo karon ay dara nakabot ko o bisan ginagmay raman. Ug ni Ate May Flor na nasa layo. Salamat kay Te, kay basta kapalo na ka. Kaya thankful kayo mo sa tanan-tanan. Wala ko kasabot sa akong gibati karon kay balo eh. Basta maaral ko, salamat sa tanan. Sabi, ay, gagilunod eh si Kuya kay dili jud na, wala diyan na kung may bulungto na. Huwag ni mama, ni papa, salamat kay mapa, kay inyo jud kong gihandaan, bisag gasabot-sabot atong niagi na mga gawas kay atong niaging tuig kay murag ungga jud kong birtihan to kay 18 man. So, sa akong mga igsoon, ni Ate Gail, salamat kayo sa inyo ang pagsuporta sa kanunay ni Ate Napili. Salamat kayo ninyo ni Titi na inyo kong love kung maoro. Approximately 10 hours later. So karon na tas balay and currently nagpahuway ta. Syempre halata man kayo. Ay, my God. Kapoy ka lang and sorry kayo ganiya kay wala na akong na-vlog ang mismong celebration yun kay naulo kay ko. Kung sa ingon sa mga tao. Katuro akong nakuha na clip katong nag-speech gikan ko itong clip sa yung ate. And super nag-enjoy naman po. And happy ko kay syempre. Happy po siya. So, di kita yung ko na guys, no? Maghilom na taong ko pag atong gabi, naghilom na ako agad. So, ba, sobra, nag-enjoy yung kay ko. And worth it ra kayo, tanan, worth it ra. Salamat sa nitabang, syempre, itong mga Dipo Boys, shoutout sa inyo. And of course, mga katropa, super duper. Magpapahinga na talaga ako. Ay, magpahuway na. Bisaya man itong vlog karon Marv. So, magpahuway na yun ko karon and limot ako sa istorya na urag na blanco ko. So mga katropa, di na ako dugayon pa. And don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga katropa. Batang M out. Power, payaman, pangat. Road to 2K subscribers is on mga katropa. Good night.